Uy, si Bimbim manig si Bugoy, karon lang mong duha. Ina, pag-anigoy, taluhon ako si Jana, barkada Bim yato. Sige na, Bim. Bim, ano naman eh? Ano patay? Namde si Jana, ba't sinagoy? Jana, naalagi ka? Hilong bi, traidor kay ka. Nga naman day, Jana? Anong dit-dit mong duha? Wala, oy. Istorya ragay mi. O wala, nga nung nisibat man to, guilty jud to. Hi, pagmuk ako niya atas Gerika. Malitad na as Pimpim Bruno. Hala, naadya niya ay. Nagkabuhay ng lugar oy. Wapa ba dyan view oh? Wow! Tawag ko na ko be. Ben, ako dire! Uy, Rins, ali mo! Kaya ako dire! Ikaw, Raiza, asa si Bugoy? Si Kuya Pen, nadiri sa sulod. Agtoon sa nakuha. Come on. Gani, tuta, dire sa lugar dyan, uy. Gani no? Tundot kilala. Si Kuya, biyaan na pod ko. Ako na pod isa dire. Bantay dyan mo ni Mama. Ano kuya? Si Ara day. Uy, kauban. Agtoon sa nakuha. Okay, Rins. Mauna, ikalimtan, malagi ang manghud. Ben, dire mo nagtrabaho? Sino nagtrabaho, boy? Ang mga manidiri ah. Isa ka itong bulak, boy. Inato ko kagwapa. Katong pula. Wow! Hapit-hapit, Jod. Nga nang nisuroy makadirigoy. Ano nisuroy ko? Tungod sa imo ha. May pinasining sa museyong di naluluma. Ingunang pato, burit daw, tanawa o. Sige gyud, katawig gyud ko. Bastidon jud ta karon. Pag sure. Ingon maganin Jana, in love ka sa ako ah. Dapat gini si Jana ba? Siya gyud nagingon anak goy. Siya lagi Bim. Boto ba di ko kung wa siya magingon. Unya, nagkagusto pa rin ka sa ko ah. Aw, na makakoy pag-asa. Oy, si Bimbim manig si Bugoy, karon lang mong duha. Aray! Taluhon ako si Jana, barkada Bim yato. Sige na, Bim. Bim, sama ni. Ala patay, namde si Jana, ba't sinagoy? Jana, naalagi ka? Hilong bi, traidor kay ka. Nga naman day, Jana? Anong dit-dit mong duha? Wala, oy. Nag-istorya ragay mi. O wala, nga nung nisibat man to, guilty jud to. Gani no, guilty man to. Patok! Tanaawar oh!